Grabe yun akong bana ba. Kapila lang yun niya gihimo ni sa kuha ba. Di na yun maayo ni. Di na yun maayo ni ba. Grabe na yun akong bana. Kapila na yun niya gihimo sa kuhang kinabuhi ni ngingunani. Dayon sa siguro ko diri oy. Para maka kuan say maayo buhaton para maka move on ko. Atos ako diri be. Pre! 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 Si kumari ni pre. Naka diha. Ako rabaya isa dire. Mare? Nako dire sa babaw. Sembayana nga mo adto pa dire kabalong kita ra dire. Minyo ba da siya nya unsa nasulti siyang bana. Bayana nga. Mare, nako dire sa babaw mare. Wala ka diha. Pre! Oy, pre nare ka diha. Saka ko pre. Daghan kay kong problema ba? Okay ra pre, musaka unta ko diha ba? Ay. Sige. Saka lang na dito ang hagdan oh. Pre, relaxing man kay ka diha pre. Pre, layo gyud mo pananaw diring dapita no. Makita gyud nimo imong kaugmaon ba kung asa dapita. Lagi mare pero kuan man sani. Laay po magpuyo nga kanang pura isa. Nindot re pre ba mingaw pre no? Ha? Mingaw ba mingaw? Dire wala ara ba ibang ko dire? Sige na pre, anad matag tindog-tindog ani. Ha? Anad matag tindog. Mare. Unsa may tuyo nimo ni laag lagi ka? Ay kuan lagi pre. Ako kay kong problema sa balay pre. Ano man? Akong bana ba? Labi na kaya akong bana pre. Di na yun makaya batasan pre. Kapila na yun yung game mo sa kuha ba? Murang, suroy ko diri si muha. Kabalo imong bana nga naka dire. Wala lagi pre. Ako mare. Naagrag ko pre. Ako mare. Bisan kinsa imong pangutanon ani itong barangay wa ko'y barangay record. Wala ko'y giloko nga mga babae, wala ko'y giloko nga mga tao. Kasi kung saan niya una-unaon sa imong bana ba nga naa ka dire. Ay wala pre. Nagsuroy-suroy ako ba para makamove on ko ba? Kay sakit pa magug kaayo. Sakit kay dughan. Sakit kay sa Ano buhok. sa kasi imong bana? Ay, kaya pre. Pati kay baba akong bana pre. Grabe mga istorya ba? Sakit kay mga istorya mo na. Nagsuroy-suroy ko. Nakita naman ta ka dire. Suroy-suroy. Abi na akong nasmads ba? Nasmads dire. Ano ginay problema ron? Kung Gusto naay ta ko mo share sa kung kuan ba gibati ba gusto ko magpagawa sa akong gibati kasakit ka kaguol gusto ko mo share niya umanday smads dire. Kung sa ako man pugka, diri man pugka mo adto nga kabalhon man kang minyo ra ba ko no. Na timingan nga wala diri akong asawa. Ug moabot akong asawa diri nya nakitaan pud tag tao nga naa ka diri. Unsa naman lay labi na nga nabulabog nga nag-away mo na imong bana. Unsay masulti sa mga tao? Ay, wala man ko ingon. Pre kami ra man duha nag away. Sa may inaari na ni suroy ra man ko diri nagpahangin lang ko ba kay. Gani no, kabalo naman tas mga tao nga bisag wa tay gihimo. Tangan tag mga isyo unsay kuan. Narabat ta diri sa babaw no. Ano diri man po kanisaka pre basta pong taasa ni. Ganahan ako ko Babaw diri mo kay diri? relaxing kay ba basta ako ra isa diri ako sa babaw magtambay pahangin-hangin ba. Hindot ba no kay taas kay kag pananaw ba basta diri ka mawala imong mga problema diri. Mulakaw ra baya ko ron mare kay na ako i-follow up sa kuan. Ay pre ayo pag lakaw-lakaw pre. Ayo sikon ba kay wa ko laing kadaganan pre ba ikaw ra gyud akong kadaganan pre. Na. Ito naman yung imuuna man tani mong kadaganan nga wa man gyapon ko ikasulbad ana imong kuan lang nga na magmayong ko bulagi na imong bana. Pangitag lain di man pud maayo. Kasado man mo. Sapta na lang na kay gipakasulan man na nimo. Yan, pre, nagkuhan lang ko ba, wala lang ko sa kung sakit sa buot ba, nagpahuwas lang ko. Pero wala rin yun nito. Gamay ra ko kayo mong, ang yun, away, lang kung gisingkan, istoryahan ko niya, di maayo mo, wag to, sakit lang tayo ba. Wala ko ba, Kasi nagpahangin. poabot pangod akong asawa ra na rin. Ay nga naman, ay maabot, pre, nga wala man tayo gihimo, pre, wala naman ko, pa-advise unta ko ba niya. Kita, pre, sa smads de, pre. Mo abot to ron taod-taod ba kay naadto ra to baryo na bayran dito. Ay, maayo kay, paano ko, pagawas ko sa kung, pahungaw na ko, tanan akong kasakit ba. Gaya, mare, ay. Dito lang ulat sa balkon. Dito lang ka sa silong. Ay, di na ko, pre. Di na tayo pananaw na rin, pre, oh. Grabe ka. Makawalag problema ba?
Hangin pag yun. Basin dahil mapalid niya akong problema ning hangin. Ay, diri na lang ka sa babaw, ako dito sa silong. Ay, pag nana, pre, dili lang. Ay, siguri-guri. Dili lang tama, dili lang tama. Istorya sa guta, pre, kaya wag ko lain kay istoryahan ba? Wa, abutan na lang akong asawa mo, wala pa abot ron. Kaysa maabot ron nga, kita lang duha diri sa babaw. Na. Ay, sige, pre, magkasabot lang nas Mari, ako bahala pasabot ni Mari. Dito na lang ka sa kon kay way bangko. Ay, dili lang. Ha? Dili lang, dili Dito, lang sige, tama. diha ka, diri ko sa silong. Ay, lagi sige. Ay, lagi sige, kwan. Dili lang tama. Ay, ika, kwan, na. Nasa ka, pre, ka? Mura magkagkuhan. Ay, sig panggunit ba? Kabalo na ka. Dito, pre, nakay kape diya, pre. Pamahaw ba? Love! Mingaw mang balayo nga sa manto kong bana. Uy nga naraman to trigger niya. Love! Ay basi na ato sa taas. At tuon sana ako bisig nagpa-relax to dito. Love! Love! Asa ka? Nakadra sa taas, Love? Love? Love! Love! Kinsa man ang kauban sa kong bana nga si Marie Ashley, may? Nagunsa man sila, Love! Uy, lab, naki, may Mads! asli. Ay, Mads, may butag. Ganihara, nagpaabot rin mo. Mads, sulong man. Piyawan ni mo oy. Ganihara nangita si mo, kay nag-away daw siya sa iyang bana. Gusto Daw. siya magkwan. Bitaw, Diba? Mads. Kuya mong tirada no, pababaw ba? Ay, dili, Ay, mga sig, Mads. kwan na mong kwan na. Kamu na pag-isulay, Mads. Ganihara Saka na. ko dali ba, kaya nangita ko, abin ako naka niya, si Pad sa mandali. Naunta ko mag-share, unta ko sa mo Unsa ba? po di mong i-istorya po? Amo na lang pag-isulay di, Mads. Ay saglakaw. Mamang mulakaw man ka nga. Nag-istorya. Ikaw may tuyo, ana. Ikaw man akong gipangita, di man pud siya. Di Mads, na ako tuyo niyo ba? Sorry, unta ko, gusto ko makamove on, kaya sakit kaya akong bukan Mads. Nag-away, may sa kong bana ba? Di ay, comforted rin niya akong bana ron. Wala, ni Saka naman ko, niyo man siya nga, niyo man siya nga, lakaw pa si Mads ko nga. Sige, hulaton na lang ako si Oy, Mads. pag-isulay di. Pwede naman sa ubos, pwede naman mo sa ubos unta. Kung may tao dito kanya, Mads naman siya, dali ni Saka na lang po ko. Kamu pag-isulay di. Wa may gihimo diyang kanang utok ni mo. Istorya mo na, Oo, Mads. di ba signal? Ay, Mads, Pwede ba? Kauntaan Wala. di mong biskwit. Ay, Mads. Kanay mong utok, ay pud pala bihi po una-una. Wa may gihimo anay mong bana, Mads. Uy, mura magkagwa kay salig sa kuha. Di po kuminano, di ko gusto mo guba kong pamilya, Mads. Ang ako, ni adto ko diri, abi na kong nakanya. Wala man day, share man day mo. To niingong kong, hulaton na lang ako si Mads. Kaya gusto ko mag-share, gusto ko magpagawa sa akong gibati, gusto ko tanan igawa sa akong kasakit, sa akong dughan nga gihimo sa akong bana. Ikaw ko, ay paghugaw-hugaw anay mong huna-huna. Wala na sa kuha ng inana, di ko gusto mo gubag pamilya. Ikaw, dirty minded ra kay ka ba? Uy, unsa ba di gibikla ninyo sa mong bana, Mads? Pasensya kay Mads sa Mads na kuyawan nang gid ko Mads ba kay ngarong maapod mo diri sa taas. Mads nga pwede ra man ta dito sa ubos na kuyawan ko ba nangita mo ko sa kong bana. Gunya pag moy paglingi na ko duha man gid babae man gid ni. Happy na ko ikaw ra man ay pasensya kay Mads sa Mads takalitan lang gid ko ba. Sorry gid kayo. Mads, kuan ba? Gusto ko mag-istorya sa imo ha, kanang kinabuhi ko nato nga magtiayon mo maka. Ninyo naman kita pareha naman kita ninyo. Tama ko'y panahon nga akong bana gaabig ba di ba kaya? Bastos usay ba kani mataka rag istorya ba nga dili ko ingon nga kana mga bastos nga mga kan yan istorya ba nga usahay nga makalitan na tong bana nabay panahon nga buy-buyon ta sa tong bana no. Mao na pinakasakit yun na sa kuwang madunggan ako inanaon ko nya. Dili nila makita kung say kahago na to sa balay miingon sila nga ayahay kay mo kay matulog ra mo diri asawa. Ayahay ninyo asawa ra mo diri ra mo sa balay. Uy. Una-una na ko dili gyud limang asawa kay ano. Way pahulay ang asawa gikas buntag. Hantod uto, hantod hapon na lang. Wa matay pahulay. At iman patag bata, muluto pata, mulaba pata, muhinlo pata, mangahoy pata. Muna-huna patag unsay sudanon niya. Muna ingon lang ayahay. Muna magkatambag kumatsog. Unsay maayo. Buhato na ning kinabuhi na nani bang oras-oras away ana ba. Unsay gyud maayo buhato na mo para di kay mi magkanang basta unsay maayo buhato mo patambag ko nimo Mads. Tabagay ko bi. Ako ni mo Mads, muli ka sa inyong balay. Pag istoryanay mo unsay mga sayop niyo isa usag-usa. Panguntaan siya kung say sayop nimo. Mangutana po ka saya kung say sayop niya. Di na Mads, pag uli na mo, pag istorya na mo dito kay basig maabtan kag paniudto diri ba, wa may bugas. Sige na Mads, uli na Mads.